Lo, cellphone to sa chika kidala to. Paita gyud ning watay pangwarta adlaw-adlaw oy. Sige na nagtambay ning gym. Murag maihap lang yun akong atok pa ni ba? Pila ka mo? Di ka pila na ako balik-balik ya pa ning atok Chris gym ba? Puya yung sing tambay gid oy. Ay, jud ko ba? Uy, An, unsa naman pod? Wala tay bugasan ba? Nagsige na makagtambay diri sa gym oy. Oh, tambay ko alangan kapoy kasi guna-una na mga wa tay kwarta oy. Di jud ka mangitaw pamaagi. Oh, pamagi nya. Mo kay nauna-unaan, ikaw na kay nauna-unaan. Umakay pulos nga pagkabanahan oy. Guys, Ginoo ko nimo anoy. Nga diri sa gym mag-away na punta. Hala, di na ganita maglalos no kay wala gitay kwarta no. Mo gani. Sa may tirada na to ani ha. Oh, unsa naman po nimo nahuna-hunaan? Oh, dali sabay ta. Dali. Naa na po dahil mo na ni Rada diri ha. Lado biya kayo mga mag-asawa kawatan. Kay base sa info, kamo na ang isunod ni Kapitan. Kita kanaan? Oh, kita ko ka ng mga nagtambay. Dadahan na to na. Sige, para makakwarta ta. Patay ni mga impas gid mo nga buguya mo ron kay murag kanigi siguro lang tirahan ba. Perlo, pila na dire gasto na yung motor murag nindot ta kay ba? Aw, 1 million. Grabe, burit-burit na yung mga boss. Milyon, nga na raw motor. Ah, di jud ko motor na boss ay mura man kinakalansay. Isa na may masakay na boss kanong mahal magay na. Aw, simple boss, maluwas wala. Saan na sa imong tambutso boss? Aw, kana? Boss, saan na siya boss? Aw, using dogs mga. Na mahal po nang kumabos ki. 1 million na makagasto naman eh. Aw, mahal mo lang. Wow. Wow! Itiya po yan eh. Yummy! Kana may chika. Bye-bye! Ay na, sige, tirit, minyo na biya ka! Lohan, ready na ko. Nabihanap na yun eh. Abi, namuok yun oh. Lo, cellphone to sa chika kidala to. Ala kuya ako cellphone ko yung gidagan. Patay, cellphone to ni mo ma'am no? Ma'am, libra na to ma'am, libra na to ma'am! iPhone 15 Pro Max to, pulipig kuya. Nasirit ka na kadagan oh. Kuya, pwede mo favor? Oh madam, unsa man? Kuya, pwede na ko hirman ng motor? Uy, ka na pa dyan nga bike nga. Hindot kayo pang motor shop. Oh sige ma'am. Dali nga ma'am, kailangan na kayo siya ma'am. Sige na ma'am. May lagpapasan to niya eh. Hinayap, madaanan na na eh. Ana ma'am, paspas eh ma'am. May lagpapasan to niya eh. Unan doon. Dali nga ma'am. Run. Tanawa ko pa. Idagit nilang motor. Paano sila kahiringan ng mag-asawa ha? Ay galas, Johnny Sakay ramang putong aktor oh. Nabudol juga pre.